Sa CGC, nagsugod ang panaw, elot og sil, puno sa paglaom. Humba puso, ilang gidala, resipe sa gugma ug kaning kamot nga tinuod. Sa kusina, nagkahiusa ang tanan, bisang kapoy, wala gayud mihunong. Matag timpla, ug matag lamas, gibuhat uban sa tibok kasing-kasing. Ug sa matag lakang sa dalana, ay giya nga kasaligan. Si Chef June naghatag inspirasyon, aron ang danggo mahimong kadugan. Humba puso gold, humba puso gold. Ang gandanagang bunga sa paghago, elot ug sil nagmalampuson. Sa sigisi ilang naangko ng gold. Humba puso gold, humba puso gold. Pinaagi sa giya ni Chef June ang talento ug paningkamot, nahimong dungog ug inspirasyon. Wala imposible kung adunay pagtuo, ug kasing-kasing nga andam mosukol. Ang matag hagit nahimong kusog.